karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Hapit na gud ako mahuman sa pagpanghuga sa mga plato. Ikaw man, mo-out na ako. Ay, Nang paugasan ko sa mga kamot. ay, Shalan? Ay, sige Sir Jeff. Hugas lamang diha. Ay, bisag dili ikaw hugas sa imong mga kamot, kay ako gayud ikang pahugason. Salamat. Ay, oo. Oh. Nang, Sir? naamalagin mo ang sing-sing akong gipangita. Di na mo makita eh. Ay, hala. Shalan? Patay. Imo nagiko. Shalan? Ay, wala, oy! Wala ako gakuha ining sing-singa. Ako manggod kining nakitaan. Og hapit na gid kini malumo sa dagat. Unsyalan? Unsyalan gayud ni ini, oy. O siya hapit na lumo sa dagat. O siya buot may ipasabot. Sir Jeff. Ingon manggod ni ini, sir. Paminaw, ha? Kay ako isugid kanimo. Paminaw gayud, Sir Jeff, ha? Pasaylo ako. Nagbasol ko sa kong gibuhat. Wa ko magdahom nga ingon ka ni adto ka bastos, aki. Laura, pasaylo ako. Niang ko na ko nga sa kung katong ako gibuhat. Oo. Sige. Pasayloon ko ikaw. Apan dili na ko gusto mo paduol ka pa nako. Nawa ang akong pagsalig nimo. Nahadlok na ko nimo, aki. Laura, dili ka na mahimo. Oh, unsay? Muro'y makalipay na ako. Ang makapaduol ko nimo. Puso, ayaw yung taon kong hikawi nga makapaduol nimo. Aki? Isaad ko nimo. Isaad ako nga dili na ka mahitabo pa. Dili na, Laura. O ganong gilabay man ni Dayan kining maong sing-sing. Ay, ambot lamang, Sir Jeep, oy. Galibog pud ako. Amo kining wedding ring kani adto, dili ba? Ay, ambot lamang gihapon, sir. Iyan ni gilabay ug ilis sa naglaing sing-sing. Ngano man ka? Wala gihapon ako ni anak masayod, Sir Jeff. Ay, kining Sir Jeff. Ayaw na lamang pahibawa si Ma'am Dayani ning sing-singa, Sir Jeff, oy. Taguin na lamang ka na. Kay basig masuko ka na ako. Di na mahimo nang. Mangutanan ako kung nganong iya kining gilabay. Importante kini nako. Ay, hala, unsyalan man gayud ini, oy. Ato ana, misirit na. Agoy, Ginoo ko. Kakita man gid akong gilabay dito sa dagat ni Ma'am Dayan. Wa pa masangit sa bato, ay, gayod. Dili gayud na ako ikitaan. Unsyalan man kitong kahintanga, oy. May pagwaan ako pangitaog pungiti-punita. Patay gayud ako ni Ma'am Dayan ni ini karon. Patay gayud. Dayan, Yes, sweetheart. May tuyo ka? Unsa man gusto ka mag-island hopping? Pero, sweetheart, piliun lang nato ang isla nga atong adtuan, ha? Oh, what's wrong, sweetheart? ang bahin ni sing-sing. Ang sing-sing. Na ni Jeff. Ang ato ning wedding ring, di ba? Oo, ato ka ng wedding ring. Maayo kinakitaan mo ka na. Asa mo ka na magkiti, ha, sweetheart? Nganong gilabay mo kini, Dayan? Unsa? Ug kay gilabay mo man kining maong sing-sing sa ato pa. Wa ka makauyon ining maong sing-sing. Ato ning maong wedding ring. Ug nganong imo man gilabay? Usa may sa ining sing-sing, ha? Nasuko ka ba ni ining sing-sing, ha? Unsa? Dayan,
Jeff! Oh, come on. Nga gud nang ako manang ilabay. Og labaw sa tanan, nga masuko magkuan ang atong singsing sa kasal. Ipakita ko man sab gani na. Baka ka nagisulti mo. Imo kining gilabay. Og nakit-an kini sitong katabang. Nganong gihimo man nimo ni, Dayan? Nganong gilabay man nimo kining maong singsing? Ayaw kong akusahi. Way nakakita nga ako ang naglabay ni anang singsing. Busa ayaw kong akusahi, Jeff. Mahimo ba? Doon na nakakita nga ikay naglabay ini. Og si kinsa masab ko no? Ang ato laging katabang. Unsa? Ang atong katabang? Huh? Di ka na tinuod. Nagpataka na nagsulti ang atong katabang? Nang sinyang! Sir, ma'am, nianak ko sa inyo atubangan. Salan man, oy. Sir Jeff, may tuyo ka man kuno nako. Salan man ka na. Palihog dali alamang ninyo kay mo pauli pa ako sa among bungtod. Nang, kinsa naglabay ni ning singsing dito sa dagat. Ay, salan? Hala. Ay, pagkasigahasa mata ni Ma'am Dayan. Ginoo ko siya alam may akong itubang nini karon. Mura magkumukaon si Ma'am kanako. Unsa ba? Gipangutana ka! Tubaga si Jeff! Ay, oh! Ay, maigking man ako ni mo, Ma'am, ay! Ay, tubagon ko ikaw, sir! Ay, unsya lang gani kito'y imong gipangutana? Oo. Nakakita ka nga si Dayan ang naglabay ni ning singsing, di ba? Ay, hala, gayod, sir! Ay, unsyalan, magayod ini pasaylua ako ninyong duha! Pasaylua, gayod ako! O sibot mo ipasabot? Ay, kukukuan, namakak ako, sir Jeep, ay! Dili mangod si Ma'am Dayan ang naglabay ni Ana! Ay, Utsa, ingong manggod ni ini, sir. Ingon ni Anto, ay ingon ni ini, sir. Naibog manggod ako ni anang singsinga. Maong sa dihang nalipat ka, ako ka nang gikuha. Ay, Ginoo ko. Ako gayud ka nang gikuha, ay. Maayo ka nakabawi ang hugasin niya. Sir, pasaylohin taon akong dako, sir, be. Sir Jeff, Ma'am Dayan. Nganong gitutukan mo ka ng singsing? Amo kining wedding ring ni James. O nganong gisulob mo pa man ka na? Nga patay naman siya. Alang nako. Wa mamatay ang akong bana. Niya siya kanunay sa akong kasing-kasing. Og kining maong sing-sing, giampingan ko gyud kini. Nasayod kong nahigugma kapatid niya. Unsay naa niya nga wa nako. Okay. Oh, sorry. Higala raman da ito ang imong pagtanaw din ako. Okay na. Ang importante nga nakita ko ikaw. Wa mo idaw nga makapaduol ko nimo. Sige. Musod na ko sa akong opisina. Dagan pa kong atimanon dito. Gipasaylutan na ka. Og palihog lang. Ayaw na tugos ba? Haba aki. Ayaw makapaduol ka pa na ako. Ato nga na. Nakasud na siya niya ng bidinga. Dili ka makapaabot, Laura. Ngawa, gyud ko'y pagkabuhato nimo. Tunan ko lang gyud kung unsaon ko ikaw sa pagda sa ilawom. Ate! Agay! Ay! Dapog man dahil! Wa ka may tunog na biduol ni ako. Imo kong gipagkalitan. Doon na ko'y giuna-una. Miga na mo balik no. Ayaw na lang lugos aron dili ka likayan. Doon na ko'y nahuna-hunaan, Tiki. Ando ta tingo ka. Unsa naman sa imong nauna-unan. Tingaling kung sana-sana. Tingaling ma-turn off na po na nimo. Karong gabi eh. Unsa man na! Ayaw lagi kong sagiti.
Unsa man, unsa dayari nga kwalos, magunsay ka karong gabi, magwaswas ka sa jacuzzi. Patay ang buwan. Duta tingo ka! Oo, patay ang buwan, karong gabi. Duta katawa. Duta katawa. Katawa, why lang tubag, duta. Dadon ko si Laura sa dagat karong gabi itiking. Unsa? Nagkadungog ka, tiking. Dadon ko na si Ibria dito sa dagat. Dito tingo ka! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!